ana sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Oh, Jay, ato, miss. Naa si Sir Piolo? Oh, nasod. Yun na, i-close na ako. Magpatabang unta ko niya. Okay, so lang. Dali, dali. Thank you. Abay, tayo ko pa rin kita ni mo ba yun? Paliog, pasod lang eh. Okay. Tuod lang, day. Thank you. Oh, okay, ikid be. Subot sa kanahan. Bitaha, yan yung gwapo tayo. Dagang mangita. Oh, doon sa ilaing bisita eh. Oh! Miss Queen Sarah? Si Piolo? Napay bisita? Pasudlon ko nimo o dili? Ah? Pasudlon ba ko nimo o dili? Oh, sundon. Dali na yun eh. Sud. Thank you. Saan na? Lingkod. Salamat. Kinsa yung bisita? Ako, nangayog tabang taon. Tabang? Unsa mga tabang ang gipangayo? Ako, basta masuod sa kwarto sa mga politiko. Ang kadaghan na, mga ayog tabang niya. Sa'yo, patabang kasuod trabaho. Mao ba? Oo, nga uban yun kay solicitation. Ha? Oo, mao na. Pero konsihal din na siya, dili man. Oo, bitaw. Pero siya man taon ang si OS dire. Unsay COS? Kuan mo na chief of staff. Mao siguro na. Siya pirmi matubangan ng mga mangita sa konsihal. Si konsihal Tabukal. Mao ba? Saon nga. Hindi abliportahan. Magawa sa tingaling bisita day ay. Thank you, Piolo. Oh, ay, patay. Mao ni bisita ni Piolo? Oo, siya. Bye, Piolo. Oh, patay. Thank you. Patay. Bye. Patay. Paibaon ako nga naka? Ingna, nga doon ay laing nangayog tabang. Bay, doon hindi laing nangayagtabang papasod doon o papulion? Kinsa ba na? Dali, miss! Sound, miss! Dali! Good morning, Piolo. Oh, Sarah. Ako in town eh. Ganihan ako naghuwat nimo. May bisita di ay ka? Oh, kuhan nga, nangayog tabang o nangayog endorsement ni konsihal. Paray ko na ba kaayo? Bay! Nikob kus kanal. Sige, padayon lang, bay. Padayon lang. Bay! Ito na, nakalakaw na si Buloy. Say mo, juice or coffee? Wow. Very accommodating kayo ka, no? Mga kinaya mong role diri. Mga pagtagad sa mga bisita. Daghan na kag mauyab ni mo din, no? Ha? Nagoy daghang mga yugtabang. O niya, tabangan gid nimo. Kung matabangan na nimo, hangyoon dayon og date. Og dili na makabalibad ang babay kay natabangan man nimo. No. Dili ko yung ana. Oh, Sarah. are you sure? Yes. Wagi na sa kuna-una. Ang amo dire, purely tabang nagyud sa mga nanginhanglan kung kaya lang. O niya kung doon ay mga yugtabang regarding sa problema sa gugma. Tabangan nimo? Unsa? Diday ninyo tabangan kung doon ay problema sa gugma. Manilabot eh. Wa. Okay.
Sorry nga nakasama ko nimo diri. Basin og doon na pila mo bisita nimo diri. No, way problema. Pero, sultihan di ka nga, agi daghang muduol diri, patabang. Mga gwapa ra pagid mo dool nimo diri, no? Nasay arang-arang dagway. Pero nasay dili. Gwapa ra ba tumibiya diri? Oo, pero dito kalupig ni mo. Of course. No comparison. Dili na ko magdugay. Nihapit ra ko nimo diri. Surprise visit ba? Karon pa ko makaanhi sa imong office. Lipay kay kung nanakari ka. And basin og naguol ka nga nakatultol na ko diri. Oh? Ano mag-uul mo ko? Ha? Nalipay ko yun, katultul ka na ako dito sa kong office. Thank you. Muatos ako sa Assam Seaside. Hapitan na lang ko dito. Pwede? Oh yes, okay. Adoon di ka. Todas day, Sarah. Ang gyatod sa ubos. Salamat kayo, ha? Salamat kayo. Mabuayang dagko ba? Naman? Ang utana kinsa ko to. Mau ba? Sultihan ako nga imong bayo. Salamat kayo, bay. Pero, kuyawan ko rin eh. Mag-abli na ko ba? Siya mo no. Ngutan mo. Masaman. Sadlot ko ni mo, dili. Rubida. Mau ba? Lutaw, taon ka maldita, taon. Lagi. Ano yung nasurbahan ako. Uy, Pero mahal na ko siya, bay. okay ba ako, anak? Pero si Bites ba, nangita. Doon ako na yung meeting mga 4 p.m. Meeting? Oo. Ato ko sa caucus room. Si Risa. Hello? Reese? Hi, Sarah. Asa ka ron? Di ako sa Assam Seaside. Wow, hala tayo ning kaayo. Di apod ka sa SMC side. Asa kang dapita? Di ako sa bowling area. Nagduwa kag bowling? Oh, practice lang, good. Halaganahan ko, ana. Muanha ko, muapas ko nimo. Sige, dali. Magpaabot ko, ha? Okay, bye. Magdali ko. Niya siya? Oh, lagi. Buari si Sarah. Higayon na gid nimo. Thank you, Risa. Okay, take advantage, ha? Mag-order daan ko atong mas snacks. Okay. Nara si Risa. Reese, hi! Hi! Ay, dali. Ibutag imong bag. Then, pag-ilis og shoes. Yes. Okay. Dali lang niya akong bag. Okay ra? Ari lang ako ibutang? Oh, sure. Don't worry. Di anak ko. Sige. Ito, ana. Nag-ilis na siya shoes. Uy, ang mga nagbantay. Kaila tingali niya. Nagpa-selfie. Sige na, dali na. Imo na. Taod-taod naging ako kaduwag bowling ay. Tingalig permi lang kanal ron ang bola na ako. Okay na na, uy. Ikaw sad no humble kay kakanal pa. Ikaw na gud na. Hi, Sarah. Robin? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!